Gitudlo ni Pangulong Marcos si kanhing Consul General sa Dubai ug Northern Emirates Paul Raymond Cortez nga mamahimong embahador sa nasod sa Portugal. Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary to the Portuguese Republic ang bag-ong titulo karon ni Cortez kinsa nangulo sa konsulada sa Dubai and Northern Emirates sulod sa unom ka tuig hangtod natapos kini niadtong August 2021. Si Cortez usab mao ang mangulo sa mission post sa Republic of Cabo Verde, Republic of Guinea-Bissau, Democratic Republic of Sao Tome and Principe ug Republic of Angola. Magbase si Ambassador Cortez sa Portugal sulod sa iyahang termino. Uban ni Cortez gitudlo usab sa Pangulo si Acting Secretary for Multilateral Affairs and International Economic Relations nga si Carlos Soreta nga mamahimong Permanent Representative to the United Nations sa Geneva, Switzerland. Si Soreta ang embahador sa Pilipinas ngadto sa Russia ay siya napiling UN envoy. Ang uban pang bagong envoys mao sila Maria Angela Ponce, envoy to Malaysia, Giselle Ignacio, ambassador to India and Nepal, Renato Pedro Villa, ambassador to the Kingdom of Saudi Arabia nga mausab ang mamahala sa mission post sa Yemen. Gianunsyo ang mga pangalan sa mga naisgutang envoys ni atong adlawng Lunes apan opisyal nga nagsugod ang ilang mga termino ni atong Mayo 11 ning tuiga. Henry Benis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe.